Nangaangul ang pipila ka mga batan-on human madisgrasya sa gihimong drug racing sa National Highway sa Carmen Davao del Norte Domingo sa kaadlawon Enero 26. Makita sa video ang lumbaanay sa motor sa mga batan-on. Taod-taod kalit dunay na highball. Duha ang na-report nga naangol sa panghitabo. Nakahiyagom og mga pangus ang mga batan-on ug nangyaka na sa kalsada. Ginasubay na karon sa Carmen Municipal Police Station ang insidente ug gipangita na ang mga nagpaluyo sa drug race. Disgrasya sab ang gidangatan nining mga biktima human ma-hit and run sa kawas Alabel, Sarangani Province Domingo sa hapon Enero 26. Nangalagpot ang mga biktima apil ang usa ka bata tungod sa kakusog sa impak. Ginasubay na sa kapulisan ang insidente aron maila ang mga biktima ug ang responsable nga naka-hit and run. Nadisgrasya sab ang usa ka truck sa Arakan, Cotabato, perting gubaa sa tubangan sa truck dihang Nabalintong, katulo ka higayon. Nasayran nga padulong unta ang truck nga magkarga og saging sa lugar dihang nahitabo ang insidente. Luwas sinuon ang driver ug helper sa truck. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.